Ang yawa sad nasa si paagi. Iya sa gigamit ang mga larawan sa Birhen to deceive us. Mayong adlaw o kumusta? Mga igsoon, nakasuway na ba mo sa inyong mga higala, paryente, nga musulti, nga misud nila ang mga santo sama ni San Antonio de Padua, mahal nga birhen, o doon na pa mingon nga nisud nila ang Santo Niño, o sa niana, nanambal na sila. O karon sa atong episode karon ato ipakita ang usa ka babay nga taga Surigao nga misud niya ang mahal nga birhen o kisugo siya sa maong babay nga makikita ni Father Darwin aron pagsulti sa pulong sa Dios o peligro di ay kini nga mga panghitabo nga ang usa ka santos musud sa lawas sa tao kay matud pa sa mga exorcist ang mga santos dili mo poses kundi yawa ra ang mobuhat niini. So sa niini nga episode nato dunay pahimangno si Father Darwin nga kinahanglan nato nga paminawon og tan-awon og ato kin tan-awon mga igsoon. Sayod lang tanan sa mga paagi sa Ginoo nga naa sa ato simbahan. Ang yawa sad nasa si paagi. Iya sa gigamit ang mga larawan sa Birhen to deceive us. Sa to? Yes, ang gamit ang larawan sa Birhen to deceive us. Daghan karong mga larawan nga mohilak. Uy. Daghan karong larawan sa Birhen nga nagtubo. Uy. Pasensya na mo. Dahil na ako nganlan. Daghan. Ang ilang giadto dili na ang misa. Ang ilang giadto dili na ang sakramento. Larawan na sa mga santo. This fanaticism. Uy. Dahil naman pag tinanawan ako. Bahala ko. Kung doon ay birhen nagtubo, questionable na. Kung doon ay Santo Ninyong nisayaw, questionable na. Kung doon ay santos naghilak, questionable na. Uy, ito na mamigikan pa dir. Pasensya na mo. Nagkamasuko na ito kumusulti tas Tinoon. Truth hurts, but it doesn't harm. Usa ka tambalan, ilidaan siyang imahin sa Birhen. Kaya ang maong imahin sa Birhen, may nagpakita sa iya. Pader, gikan pag og Surigao. Mo ba? Ang mahal na Birhen, nakigstorya ka nako, Father. Yung sa po'y mensahe sa Birhen, panhiun ko niya. Kay pasultian ka sa mensahe sa Birhen. Na direkta siya makigsulti nimo, direkta Father. Musud pud ako. Tingko nga pagduha-duhan na niya. Ang mahal na Birhen, dili mo sapi. Dili mo possess. So sa katao. Musud ang mahal na Birhen sa iya ha. Grabe no? Igamit po sa iyawa ang persona sa mahal na Birhen. Ang imahin sa mahal na Birhen, igamit po sa iyawa. Sa initabo mga kaigsunan, ako sa giingnan, nanampal na puron pader, daghan kay naayo nako tungod sa Birhen nga nagpakita namo. Nako. Ikaw nga, kanang imong paagi, kung giingnan siya, dili na may paagi sa Ginoo. Ang paagi sa Ginoo nga healing, go to your priest, receive the sacrament of healing, confession. Manas Padre Pio, daghang naayo niya because of the sacrament of confession. Tinoo dili. Gusto mong healing? Duol mong Father Arnel. Receive the sacrament of healing, confession, anointing of the sick. Ya kumusimba mo, the body of Christ is the source of healing. Amen. Muna itong i-promote. Dili fanaticism. Ang atong pagtuo nga gusto sa to Ginoo, dili fanatic. Dili pud agnostic. Sabay gusto sa Ginoo, atong pagtuo mahimong authentic. Atong pagtuo. Dili fanatic. Amen. Lahi na mo tinanawan ako.
Masay nahitabo makaigsunan sa maong babay, nagdada o gimahin sa birhen. Masay nahitabo sa babay, inato sa office, sa exorcism, ako inan, i-renounce na, dili nagikas Ginoo. Sa pader, daghang nang naayo sa maong apparition. Daghang na kayong nangaayo, Father. Anong imo mang ingnon nga dili ikas Ginoo? Kay wa niya gi-promote ang sakramento nga gitukod sa atong Ginoo. Opposite ang iyang ipang promote. Sa inahitabo makaigsunan sa Father, isuway kuno kog deliveran. Grito siya. Sige, andam ta. Ako siyang deliverance makaigsunan. Simple prayer of deliverance in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. In the name of Jesus of Nazareth. There is tremendous power as God. Diba mo? Nisulti ng birhen. Sud niya. Reverend Father Darwin Gitgano, listen. I am your mother. You are my son. Mura po tinuod. Reverend Father Darwin Gitgano, I am sending her to you. Listen to her. And promote my message. The message is the message of love. Message of reconciliation. Message of hope. Listen to her. Matod pa ni Mama Mary. Ako bitong gisulip. Exercise. Ang mong babae. Ako inan. Exorcissimus te. Omnes Simundi Spiritus. Omnes Satanica. Diba mo? Nikalit nagkasuko si Mama Mary. Ningos Mama Mary. Reverend Father Darwin. I am not afraid of you. Wa ko mahadlok ni mong pariaga. Nausap ng tingog sa birhen. Ako! Ang reyna sa mga diwat. Sa kabukiran. Sa itong Lance Bukid yung i-mention. Ako ang reyna sa kabukiran. Sa mga diwata. Ano siya? Nigawas ang kulor. Iyang igamit ang persona sa birhen. Apin ninyo, pag mag-exercise na to, na-videohan man to, akong ipakita siya sa video. Ningon ang maong babae, Father, di ko ka maong mo in English. Ano nang in English mong kudiha? Father, kung sa may meaning o reconciliation, negrito raman siya. Niya ko sigingnan, ang birhen nga ni sud nimo. Dili, ang tidupod na itong inahan. Kundi ang demonyo. Kaya ang demonyo, ang number one character sa demonyo, katawhan sa Diyos, nga niya din ni karon, muposes o tao, mukontrol sa mga hunahuna, nga wa nakakahibaw. Wala gitawag possession. Ang Ginoo dili mo possess. Dili mo control sa imong hunahuna. Dili mo control sa imong intellect. Dili mo control sa imong will. Wa si kalibutan samtang exercise siya. Ngano man, ang paong babae nga gisaniban sa Santo Niño at sa ni Mama Mary, walking possess. Sinitabo di ay adto sila sa bukid sa Banahaw ba to? Kung ako malipat, adto sila maghalad-halad dito sa mga diwata. So ang diwata, mga spiritus diwata, nagpa-as if niya si Mama Mary. O gisugo siya pagpanamba. Uy, magbantay mo ha. Doon na gani manambal without promoting the priesthood of Jesus Christ. They are competing themselves to Jesus. Uy, pag-bless ganin mo glana without the blessing of the priest, you are competing yourself to Jesus.